Nakatalaw sa kabagong recovery sa COVID-19 ang Davao Region. Tungod dini, misaka nasa 60 ang ihap sa mga nakarecover sa riyon. Samtang usasab ang nadugang kumpirmadong kaso nga anaana sa 114 sa karon. Nadungagan sab ug usa ang ihap sa mga namatay nga anaana sa 17. Base sa mong datos kay pagula sa DOH 11 kagahapong adlawa, anaa sa 37 ang aktibong kaso sa tibuok riyon. Din 32 sa nagikan sa Davao City, upat ang anaa sa Davao del Norte ug usa ang sa Davao de Oro.